and gentlemen, for that great song, Sound of Latin Christ. Now, at this moment in time, Brother Sean, we will go directly to the most important part of the service, and that is the preaching of God's Word. We pray na ang tamang dahil sa pagpanginaw sa pulong sa pagbuti ng Diyos. Sa wala naman po, I would like to request our Pastor James to give to us the Word of God. Let's give our hands to God exalt to the Word of God. Amen. Amen. Thank you for that. Thank you for applauding the Word of God, and thank you for your loud amens. And this time, karon nga kahaponon, I would like to preach to you a sermon entitled Standing Firm and Won't Compromise. Standing firm and won't compromise. Very similar to the message of the song this morning in our choir. I would like to enlarge ana nga topic mga kaigsuunan. So this afternoon, para maiba naman, ato ang sugdan ang ato ang panimbahon pinaagi sa usa ka pag-ampo. Akong gihangyo ang tanan sa pagbarog palihog, manindog tang tanan mga kaigsuunan, and moadto ta sa Ginoo diha sa pag-ampo. By the grace of God, I will not hold you long this afternoon. And sayo ta mahuman, gracious Ginoo karon. Gampo ta, Ama nga langit noon, salamat Lord sa imong kaayo. Thank you Lord for continually using your servant alang sa pagdala sa imong pulong at ubangan niini nga mga tao. Amahan, behind the smiles of these people, behind the seemingly joyful countenance, there is war within our flesh, within our hearts, within our very being. We know, Lord, and recognize that the forces of the darkness is eagerly attacking us in order for us to stop serving you. Pero karon Ginoong Dios, naghangyo ko nimo nga unta imuming tabangan og dili minimo pasagdan Ginoo, ayaw itugot nga dunay Kristohanon nga mapildi niining maong pagpakigbisog batok sa kaangay. Tabangin mi Ginoo nga magpadaugon ang among mga buluhaton, ang among mga tinguha alang sa imong kahimayan, Lord, for your sake, for Jesus' sake, bless our services and bless your word in Jesus' name. Amen and amen. Please be seated now. Palihog manglingkod tang tanan. Okay. So, natay bisita. Praise and thank the Lord for that. Okay. Standing firm. Won't compromise. Standing firm. Pagbarog nga lig-on og di gyud makigkompromiso. Mao na ang mensahe sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan karon nga takna sa kahaponon. Mga pinangga, dunay usa ka pangutana nga buot na akong ipangutana sa matag usa ka nato karon. Unsa bay makapatay sa imong pagtuo? And morning nga pangutana, ako po ning ipangutana gahapon sa Bible study sa diha nga ang choir nagatuon sa pulong sa Ginoo. Unsa man ang mga panghitabo sa imong kinabuhi nga mao'y mapatay sa imong pagtuo? Unsa man ang mohimo sa imo nga mabugnawon sa pagpangalagad sa Ginoo? Unsa man ang makapabugnaw kanimo, igsuon? Unsa man ang mahimong hinungdan nga mohunong naka sa imong pagsalig ngadto sa Dios? Siguro sa imong hunahuna karon dunay mga butang nga nagadagan sa imong utok. Dunay daghang panahon nga ikaw mismo makaingon ka, ay bitaw no, adtong panahon na hapit gyud ginawala akong pagsalig ngadto sa Ginoo.
So, unsa ng mga butanga, mga pinangga, nga mga kaigsunan, ang mahimong hinungdan nga ang imong pagtuo nga nadilaab alang sa kaymayaan sa Ginoo, hinay-hinay na pakgang ug mapalong diha sa imong kinabuhi. Unsa ba ang hinungdan? Unsa ba ang pwede gamiton sa kaaway? Nga mahimong hinungdan, nga palong ka, ug mawala ang imong pagsalig sa Dios. Matag adlaw sa atong kinabuhi, dunay daghang mga pagsulay, dunay daghang mga babag sa atong pagtuo ug sa atong mga pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kini pinaagi sa mga katawhan nga atong matagbo. Mahimong magsakit kita tungod sa ilang mga ginabuhat, makadungog tag istorya nga nakasakit sa atong kasing-kasing. Dunay mga sitwasyon nga atong gitinguha nga lahi ang iyang outcome, pero ang naitabo ang imong gikadlukan. O dunay butang nga dugay na nimong gipangayo sa Ginoo. Pila na nimo katuig nga gihangyo sa Ginoo, nga Ginoo, unta ang kaning tawhana mabag-o na. Nga Ginoo, unta nga kining akong ginatinguha nga trabaho ako nang maangkon. Nga Ginoo, unta nga kining promotion nga akong ginapangayo sa imo, nga akong gihaguan, ako na ning maangkon apan higala igsoon. Taliwala sa daghang mga luha nga imong gipaagas. Taliwala sa daghang mga singot nga nagtulo. Taliwala sa daghang mga kahago nga imong naangkon. Taliwala sa daghang mga kagabion nga nibiya ang katulog sa imo. Wa ka katulog tungod sa mga paghago ug pagpaningkamot. Wala ug wala gyapon niabot ang imong gitinguha. Magsakit ka. Ug mawala ang imong pagsalig ngadto sa Dios. Naay balatian nga imong ginahangyo sa Ginoo, Ginoo. Tambali lang ko ani akong balatian, Ginoo. Mga lagat na yug ko sa imo. Apan higala igsoon, nakaingon ka, Lord, di man siguro ka gusto nga mo alagad ko, Ginoo, kay wa man gyud ko nimo giayo. Nagsakit ang imong dughan. Mga pinangga nga mga kaigsuonan, sultian ti ka. Hinaot kung wabot man na nga sitwasyon sa imong kinabuhi. Ayaw pabilin diya sa kangitngit, barog diya sa kamatuoran, ug ayaw gyud pagkompromiso. Do not compromise. Kinahanglan natong masabtan nga ang mga butang nga atong maangkon ibabaw na ining kalibutan lumalabay lamang. Ug ayaw itugot nga makompromiso ang mga butang nga mulungtad sa dayon tungod kay nagsakit ka hinungdan niining mga lumalabay nga mga butang. Ang atong mga maayong panglawas, ang atong mga trabaho, ang atong mga pagkalampusan nga atong maangkon lumalabay lang na mga pinangga nga mga kaigsunan apan dunay buot ihatag ang Dios kanimo nga mulungtad sa dayon kung ikaw dunay pagtuo nga kaniya. Ngayon, takna sa kahaponon, buot kong pagdaloon ang tulo. Kaklaseng mensahe sa inyo mga kaigsuonan nga usara ang tinguha o usara ang gipadayan. Tulo kasugilanon, tulo ka mga kahigayunan nga dunay mga tao nga gisukod ang ilang pagtuo. Nga ut-ut sila pag-ayo sa to the point na murag makaingon sila nga murag di na kaya apan sa gihapon ni padayon ang ilang pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios. Ug hinaot ko, ingon nimo sa imong kaugalingon karon nga takna sa kaponon, Ginoo, nga mahimong ang iyang pagtuo, mahimong ako sab nga pagtuo. Nga Ginoo, ako makaangkon og pagsalig nga susama sa iyang pagsalig. Kagahapon akong saysay ngadto sa mga mag-aawit sa atong choir. Ang sugilanon may tungod sa Little Maid or batang babae. Og but na ako nga isugilon kini pag-usab alang kanato karon ngatak na sa kahaponon mga pinangga. Ang unang punto nga atong pagalantawon kinabuhi sa usa ka batan-ong babae. Ang kaisog sa usa ka batan-ong babae. Atong pagalantawon mga pinangga, bring ninyo yung mga Biblia sa ikaduhang hari, 2 Kings
Sa atong mga Bible palihog, 2 Kings chapter 5, verses 1 down to verse 4. Share your Bible, na itong basahon mga pinangga. Biblia na gaingon. Now, Naaman, captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master, and honorable because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man of valor, but he was a what? He was a leper, meaning naisangla. And the Syrian had gone out by companies and had brought away captive out of the land of Israel a little maid. And she waited on Naaman's wife. And she said unto her mistress, Would God my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy. And one went in and told his Lord, saying, Thus and thus said the maid that is of the land of Israel. Now, let me say this to you. Na ba kay pagtuo nga susama ng maong batanong babae? Nga taliwala sa mga kasakit ngayang nagian, wala ang iyang confidence, ang iyang pagsalig sa matuod nga Dios, nga bisan pa tuas niya sa layo nga dapit kauban ang mga tao nga wa niya mailhi, iya gyapon nga gipanghinambog o gisulti nga makaayo ang iyang Dios ni ining mga tawhana. So day nahitabo, pastor, ang mga Syrianhon kaniadto sa panahon ni Naaman, mga kaigsuonan, atong makita nga ilang gina-raid ang Israel. Ginasulong nila ang Israel. Ilang ginapatay ang mga babae, mga lalaki, mga katawhan, o kutob sa ilang madakpan nga mga batanong mga babae, mga dalaga. Ila karong ginadakop, ginadala nila dito sa ilang nasod, o ilang ginahimo nga sulugoon. Slave kibali, manarabaw ang maong babae, way swildo hangtod sa adlaw sa iyang kamatayon, ilalom sa iyang bag-ong amo nga kibali pwede nga maoy nagpatay mismo sa iyang kaugalingong ginikanan. Tanawa ang iyang sitwasyon. Kining maong bayhana, ang iyang amo mismong si Naaman, o dili manggaling siya, ang iyang mga sundalo mismo, siguro ang ulahi nga nagkupot sa hinagiban nga maoy ni bawi sa kinabuhi sa iyang kaugalingong ginikanan. O kining mga tawhana nga maoy ni pakgang sa kinabuhi sa iyang ginikanan, maoy iyang gialagaran karon. Isip usa ka ubos nga sulugoon, way swildo. Layo nga dapit, mingaw sa pamilya, kahangawa sa kinabuhi, sa iyang mga minahal sa kinabuhi, nga nasayod sa siyang unahuna, dili na niya makita hangtod sa kahangturan ang iyang inahan, ang iyang amahan, ang iyang mga igsoon, ang iyang mga parente, ni gani dunay posibilidad nga hangtod sa adlaw sa iyang kamatayon, dili na niya mayatak pag-usab ang iyang tiil sa iyang yutang na tawhan, kay didto na siya mamatay sa langyaw nga yuta. Apan mga pinangga nga mga kaigsuonan, unsa ang gibutang niya sa iyang kasing-kasing? Niingon ba siya nga di na ko motuo sa akong Dios, di na ko motuo sa matuod ni Dios, nga naman Ginoo, kung tinuod ka, nga nang gitugot nimo nga ang imong katawhan mga matay, o ako nga nangalagad kanimo. Nganong naa ko diri sa yuta sa langyaw, nagantos gihimong sulugoon, Ginoo, di na ko motuo nimo. Inana ang atong gi-expect mga pinangga nga mahimong mugula sa iyang mga baba. Tungod sa kasakit ngayang nagian, kaning maong bayhana relihiyoso, kay bisan pagtua siya didto sa layo nga dapit, bukang bibig gihapon niya ang propeta ug ang matuod nga Dios. Kung nagsimba siya didto sa layo nga dapit mga kaigsuonan, nagsimba pud siya sa iyang kaugalingong yuta. Apan taliwala sa iyang pag-alagad, taliwala sa iyang faithfulness, sa iyang pagkamatinumanan, naganto siya. Pero tanawa iyang courage. Taliwala niya na nga mga pagsulay. Taliwala niya na nga mga kasakit. Ang tao nga mao'y nahimong hinungdan sa kamatayon sa iyang ginikanan,
Ang tao nga mao'y nahimong hinungdan sa pag-antos sa iyang mga tagikalungsod, iyang mga kaliwatan dito sa Israel sa matag raid nining mga Syria, nag-anto sila, ginakawat ang ilang mga tanom, ang ilang mga ginahaguan, ginakaon sa uban. Apan sa panahon nakita niya ang iyang amo nga dunay sakit o dunay pag-antos. Nakabalo siya na ang akong Ginoo makaayo o makatambal niining tawhana. Mao na niduol siya, ma'am. Kanang akong amo, ma'am, imong bana, kung makaadto lang na didto sa akong yutang na tawhan, na ay propeta didto sa matuod nga Dios, maulian na siya. Sa ato pa mga pinangga, mga kaigsunan, paminaw mo, taliwala sa kasakit, taliwala sa pagsulay, taliwala sa kamingaw, taliwala sa bugat ng mga pagbati sa iyang dugan, wala gyapon niya gikaulaw ang matuod ni Dios. Ngayon ipaila-ila ngadto sa mga katawhan nga tua sa layo madapit. Ikaw naa ka sa asa nga dapit karon. Wala ka nag-antos. Wala ka na matya ginikanan sa diha nag-abot ka diha. Wala ka nahimong sulugoon ni bisan kinsa. Nahimo kang higala sa daghan, apan higala pinangga pila ra ba ka tawo ang imong giingnan. May tungod kang Kristo Jesus. Sa adlaw sa paghukom mahimo tang makauulaw at ubangan niining maong babayi. Mataliwala sa iyang kasakitan, wala siya mahadlok ug wa siya magduha-duha na iyang ipaila-ila ang matuod nga Dios ngadto kanila. So igsuon, barog. Pwede unta nga mo kompromiso siya. Pwede unta nga mo ingon siya, dili nako gitawag na musimba sa matuod nga Dios, kani akong amo na may mga Dios nilang galagaran, mga rebulto nga di ka kita, mga anito, mga unsabang mga Diyosan, kung mao na ang ilang ginasimba, muban ko nila, musimba na ko kunining mga butanga, kay naa naman ko diri, basing mga suko sila og di ko mutuo nila, apan igsoon, wala na niya gibuhat, nagpabilin nga siya nagsalig sa matuod nga Dios. O sa lakto niya pagkaistorya, unsa man ang nahitabo sa iyang amo, gikan pag-uli didto sa Israel, nibalik naidala nga mga yuta, gikarga sa iyang chariot, gibutang sa ilang panimalay, o gitukuran og altar, og sugod niatong adlaw sinaaman, nagsimba na sa matuod nga Dios, nagsugod tungod sa kaisog sa usa ka batan-ong babaye. Ikaw igsuon, pwede nga imong kinabuhi mao imong bag-o sa kinabuhi sa uban. Amen. Ba't kinahanglan ka makaangkon og kaisog? So sama niining maong babae. That's the first one. I promise that I will not hold you long. I will go to the number 2. Ikaduhang sugilanon atong pagkahisgutan, so samang sugilanon sa kinabuhi ni Daniel. Daniel chapter 1 verse 5 to 9. Itong bagabasahon mga kaigsuunan. Daniel in the Old Testament chapter 1 verse 5 to 9. Look at this. And the king appointed them a daily provision of the king's meat and of the wine which he drank, so nourishing them how many years? 3 years. That the end thereof they might stand before the king. Now among these were of the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, also known as Shadrach, Meshach, Abednego, as what verse 7 said. Verse 7, and to whom the prince of the eunuch gave names, for he gave unto Daniel the name Belteshazzar, and Hananiah, Shadrach, and to Mishael, Meshach, and to Azariah, Abednego. And look at this verse 8. Underline this in your Bible. But Daniel purposed in his heart. Look at that. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's meat, nor with the wine which he drank thereof. He requested of the prince of the eunuch that he might not defile himself. Now God hath brought Daniel into favor and tender love with the prince of the eunuch. Let's cut the reading there. Daniel. Ato makita mga kaigsuunan, when King Nebuchadnezzar attacked Jerusalem, the southern kingdom,
na ay mga anak sa mga hari, mga prinsipe, o usa silang Daniel sa mga adakpan, o niingon ang hari nga si Nebuchadnezzar. Kani atong mga batanon, and this time they were teenagers. Mga batanon susama sa kadaghanan sa inyo karon. They were still in their teens. Siguro nasa mga 14, 15, 16, 17. Ana ilang edad aning panahon na. And ana ang gitawag nga hari, ato silang pakanon, ato silang tudluan sa mga kaalam diri sa Babylon para mahimo nako sila magtatambag pag-abot sa panahon. Mauni ipakaon sa ila mga pagkaon, mga kaigsuonan nga dili pwede kaonon sa usa ka tawo nga nagtuo sa matuod nga Dios. At this time, because they were still under the law. Si Daniel, na ilalom sa balaod, na ay mga butang nga giingon sa Leviticus chapter 11 nga bawal niyang kaunon nga makapahugaw sa iyang pagtuo o sa iyang kinabuhi. Gikan sa lamisahan sa hari, ipakaon sa ila. Si Daniel, mga kaigsunan, susamag sitwasyon atong batanong babae, siguro ang iyang ginikanan patay pod. Siguro ang iyang mga minahal sa kinabuhi nag-antos pod. Siguro bag-o lang siya nagsakit tungod sa kamatayon sa iyang mga ginikanan, o ginala siya sa langyaw nga dapit. And atong makita mga pinangga nga mga kaigsunan nga daghan sa ato nga mga Kristiyanon nga sa diha nga ikaw mahimong langyaw sa layo nga mga dapit, layo sa simbahan, layo sa pag-amuma sa imong pastor, layo sa pagtambang sa imong ginikanan. Atong makitaan nga daghang mga Kristiyano nga moingon, layo ko simbahan, layo kong pastor, layo kong mama o papa, ako nang mabuhat ang tanan nako nga gusto. Apa si Daniel, mga pinangga, bisan pagtuas siya sa layo nga dapit, gi-pressure sa mga katawhan dito nga kani imong kaunon, kaning kaunon nimo nga supak sa balaod sa Ginoo, gikan mismo sa lamisahan ni Haring Nebuchadnezzar. But the Bible says Daniel have a resolve. Unsa ang resolve ni Daniel? Si Daniel dunay resolve sa iyang kasing-kasing nga dili niya hugawan ang iyang kinabuhi, iyang pagkatao pinaagi sa pagkaon sa mga kalanon gikan sa lamisahan sa hari. Kaganinang buntag sa among Sunday school, akong gihangyo ang mga young people. Gusto na ako madungog ang ilang mga tingog, and by the grace of God, I am looking forward nga gracias Ginoo, kaning mga lalaki, kaning mga batanon makahimo sa pagbarog o pagsulti sa mga butang nga naa silang hunahuna o kasing-kasing atubangan sa mga katawhan. And by way of training them, ako silang gisa-isa na ako nagpatindog. And I was so blessed. Nalipay kay gustubag sa atong mga kabatanunan. Usa sa butang nga naggitik sa ako ang dalunggan. Ang giingon sa akong kagulingong anak, sumala pa niya na kinahanglan magtuman ta sa sugo sa atong Ginoo. Kay perminti diya sa gauban sa ato, kay walk with God man to. Ang lesson ganina, naglakaw ta uban sa Ginoo, perminti diya sa gauban sa ato, unya mas istrikto para ba ang Ginoo labaw sa atong pastor. Tinod, kabalo mo, mas istrikto pa si Jesus Christ labaw sa inyong pastor. He is stricter than me. Kung nahadlok ka mga kaigsuonan, tungod kay makita mo sa tao, hinaot unta, na mas nahadlok mo, mas magbantay ta, nga naman, nasayod ta nga ang Ginoo naguban ka nato. Si Daniel, mga pinangga nga mga kaigsuonan, tanang oportunidad nga mobiyas pagtuo, tanang oportunidad nga kaon atong ipakaon sa ila, tanang oportunidad nga magpakasala, buhaton na lang ang unsa man ang pinakasayon. Kay lisod biya mubarog para sa kahimayan sa Ginoo, masayon biya nga magsabay na lang sa agos. Duna na sa iya ang tanang oportunidad
nga mabuhat ng tanan. Apan higala igsoon pinangga si Daniel ni Barog og miingon, ako dunay tinguha nga di gyud nako hugaw-hugawan ang akong kaugalingon pinaagi sa mga kalanon nga gikan sa lamisahan sa hari. Pwede siyang patyon? Pwede siyang bitayon? Pwede siyang ilabay? Tanang butang pwedeng mahitabo niya. Panwa niya gihadlukan mga pinangga. Kay mas pilion niya nga tumanon ang sugo sa Dios labaw sa sugo sa tao. Igsoon, pinangga, sa atong pagtuman sa kasuguan sa Dios, dunay daghang panahon nga kinahanglan nato supakon ang sugo sa tao. O ginaot, ug moabot ng panahon na, mamili ka, tumanon ba nimo ang Ginoo o ang kaubuton sa tao, pinangga igsoon, hidaot nga imong tumanon ang kaubuton sa Dios. O ginaot mo imong tag-amin yana. So resolve. Mga batanon, paghimo mo resolve sa inyong mga kasing-kasing. Unsa may mahitabo, sama ni Daniel. Unsa may mahitabo, di ko mo kompromiso. I will stand firm and I will never compromise. Gracias Ginoo, mo barogog ko o di ko mo kompromiso. So ato nakita ang number 1 ganina, atong little maid sa panahon ni Naaman. I will stand firm and never compromise. Bisan pagtuwa ko sa layo nga dapit, bisan pagrapi kasakit ang nahitabo sa akong ginabuhi, ako gapong ipaila-ila ang Dios sa ubang mga katawhan. And sa panahon ni Daniel mga kaigsunan, I will stand firm and never compromise. Bisan pag lisod akong sitwasyon, bisan pag ang sitwasyon nitulod na nako, niipit na nako para mahimo mo kompromiso, pero di gyud nako hugaw-hugawan ang akong kaugalingon pinagi sa kalibutanong mga butang. Be like Daniel. And be like that little maid. And number 3, number last, katapusan mga pinangga, dito muhawa sa libro ni Daniel, ang tulo ka mga higala, ug ang ilang lig-on nga pagtuo. Ato makitaan, ang batanoong babae ug ang iyang kaisog sa pagpaila-ila sa Dios. Atong makita mga kaigsunan si Daniel ug ang iyang baruganan. Ato makitaan karon ang tulo ka mga maghigala ug ang ilang lig-on nga pagtuo. Atong bagalantawon. Basahon ang Daniel chapter 3 verse 15 down to verse 18. Dito mo basa. Chapter 3 verse 15 down to verse 18. Now if ye be ready, that at what time ye hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, and dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the image which I have made. Well, but if ye worship not, ug di mo musimba, ye shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hand? Kinsa man ang Dios nga makaluwas nimo gikan sa akong mga kamot. 16, Shadrach, Meshach, Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, someone who wanted to be worshipped as God, someone who wanted to be respected as God, Nebuchadnezzar, pero ang tulo ka mag-igala, wala na sila niingon og hari. O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Wow. Aning panahon na si Nebuchadnezzar naghimo sa dako kay nga ribulto nga bulawan. Unya naay sugo sa tibuok kanasuran nga pagpatugtog na pagpasunata. Kailan mo sunata? Pagpatugtog. Ipasunata na ang tanang mga matang sa mga instrumento. Og inyo nang madungog, matag usa kaninyo magdungan og yukbo og mosimba sa ribulto nga akong gitukod
sugo sa hari nga sinibukad ni Saan. Apan ang tulo ka maghigala, gibutang nila ilang bugos nga pagsalig sa matuod nga Dios. Ug sa bisan unsang pamaagi, dili gid nila iyukbo ang ilang mga tuhod atubangan sa usa ka ribulto nga dunay mata pero di kakita, dunay tiil nga di kalakaw, dunay dalunggan nga di kadungog, dunay baba nga di kaistorya, dunay ilong nga di kasimot, usa ka Dios dili og dili gayud sa bisan unsang pamaagi ang mga tuhod nila muyukbo sa susama ni ana og atong makita mga pinangga nga mga kaigsuonan nga ang ilang mga tuhod muyukbo lamang atubangan sa matuod nga Dios. Ug mga tao ningon, hari, naay mga tao nakaminos nimo. Ang imong Dios nga gitukod, wa nila simbaha. Kinsa man na si Shadrach, Meshach, Abednego, ipatawag sila. Shadrach, Meshach, Abednego, tagaan tabog ulahing na chance karon. One last chance. Akong patugtugon ang tanang mga sunata. Ug kinahanglan sa inyong pagkadungog, muyukbo mo. Tubag nila, hari, Nebukadnezar, di may mahadlok mo tubag sa imo sumala sumala ni ining mga butang. Ang among Dios nga gialagaran makaluwas kanamo gikan sa hudno sa kalayo. Apan kung dili miniya luwason, itugot nga imong mahibaw-an, hari, nga dili ug dili gayud mimuyukbo sa mga Dios nga imong gitukod o sa ribulto nga imong gipahimo. Dili gayud. Tiyaw mo kana? Kaning mga tawhana nasa layo nga mga dapit. Patyon sila kung magsupak-supak sila sa sugo. Apan andam na nila nga ihalad ang ilang kaugalingong kinabuhi alang lang sa pagtuman sa sugo sa Dios. Pwede ko to nga maingon sila nga brad, luhod-luhod lang gutagod. Aron ingnon lang ba nga nagluhod ta ba para di lang gud ta mo simba. Wa man nagpasabot yung niluhod ta nagsimba na ta. Luhod-luhod lang gud taon niya, dungo-dungo piyong-piyong aron ingnon nagsimba ta ba padita mga matay. Pero igsoon, dili nila pakaulawan ang Dios nga ilang gialagaran is even pinaagi sa pagluhod-luhod atubangan balag di tinuod sa atubangan sa usa ka Dios. Mas pilion nilang mamatay. Ingon pa nila, O hari, O hari, di gid mi muluhod atubangan sa imong gihimo nga Dios. Kay kabaluming nga luwason mi sa among Ginoo. Pero og dili manggaling mi niya luwason, may nang mahibaw-an na nimo karon na di gid mi muyukboan ang imong mga Dios. Sa laktod nga pagkaistorya perting sukuha sa hari, ipainit ang hudno sa makapito kapilo. Gapusan ning mga tawhana, ilabay sa kalayo. Ang mga nagapos og naglabay nila nangamatay, apan sila wala namatay. Nagpabilin nga buhi. Kung nakadumdum mo sa magic sa mga bata sa unang panahon, sa panauso ang cellphone, na yung mga magic sa una. Kuha mig papel, ibutang na mo rin dito kuan, magpurma mig tao, gamit ang sabon na perla. Kay puti man papel, ng bond paper na sa kupumban, sa bond paper sa kupumban, bitaw, ana ni purmag tao, ana, kaya brad, tanawa, migo, magic na, naisulat wala, tubag, wala, tanawa, magic, ihumol na ako ni tubig, pagbiraan ni, nay, porma tao, gianaan og pirla, kung may pirla sa inyong balay, sulayihin ninyo, pirla, pormag tao, ihumol sa tubig, pagbira, uy, wala, nay tao, magic no, magic, sa unang panahon. Nangunong giapil man nimo sa imong wali pastor inani. Mangutana ko sa inyo ha. Sa wala pang tubig, nanadaan tong tao, wala pa.
Na nadaan. Gibutang nadaan. Pero nganong nakita man tong tao tungod kay gihumol sa tubig, inana pa si Jesus Christ mga kaigsuonan. Katong si Shadrach, Meshach ug Abednego sa wala pasilas kalayo na anadaan si Jesus Christ uban-uban sa ila. Wala nga si paglabay sa ilas kalayo niabot Jesus Christ ni uban. Dili. Sa wala pasilas kalayo si Jesus Christ gauban-uban na perminti nila, wa nagabiya nila. Apan nadayag si Jesus Christ pinaagi sa kalayo. Sama atong perla nadayag pinaagi sa tubig pero nanadaan sama ni Jesus Christ. Usahay madayag siya si imong kinabuhi kung ikaw maglatas ug maglakaw taliwala sa mga kasakitan sa imong kinabuhi. Mas makita ang Ginoo sa panahon sa atong kasakitan ug sa atong pagsulay. So ayaw ingna karon nga ang Ginoo asa naman ka Ginoo naa na naguban-uban perminti ang Ginoo sa imo. Usahay lang mas makita siya, mas madayag siya panahon o taliwala sa kasakitan. Na ato makita mga pinangga nga mga kaigsuonan ang punto sa istorya karon nga kining maong tulo ka maghigalahay dunay baruganan. Dili mobiya sa ilang pagtuo. Bisan pa kinabuhi ang kabayaran. Igsuon, akong balikon ang pangutana alang sa inyo ha karon. Alang sa pagtapos sa maong mensahe. Unsa ba ang mahimong hinungdan nga mawala ang imong pagsalig o pagtuo sa Dios? Unsa ba ang mahimong hinungdan nga imbes nga mga pagdayeg pagsimba ang mugula sa imong mga baba, mahimo ng paglikramo, mahimo ng mga pagbagulbol, unsa ang hinungdan mga pinangga nga mga kaigsuonan. Sultian ti ka, atong lesson tong mga niaging adlaw, niaging simana, si Job. Sa panahon sa iyang pagkasakit, sa kamatayon sa iyang mga minahal sa kinabuhi, sa panahon sa iyang kalisang, ang nigula sa iyang baba, mga pagdayeg. Ang maong babayi nga atong gitun-an karon, nahimong sulugoon ni Naaman. Imbes nga mulikramo siya kay nabiya sa siyang kaugalingong yuta nga gintawhan, diadto siya sa lugar nga wa sa kabalog asa, na wala nay paglaom nga makauli pa, namatay ang iyang mga ginikanan more likely. Apan igsuon pinangga ang nigula sa iyang baba didto sa Israel na ay Dios nga makaayo sa imong sakit. Gipaila-ila gyapon niya ang Dios. Iya gyapon kisaligan taliwala siyang pagsulay. Si Daniel mga pinangga nga mga kaigsuonan, tanang oportunidad na muhimo nagdautan kay nalayo na sa simbahan, nalayo na sa tanan niyang mga kaila nga mao'y nagbantay sa ilang relihiyoso nga mga baluhaton. Apan igsoon bisan pagway nagtan-aw niya, way nagbantay niya, niingon siya gihimo na niyang baruganan og tinguha nga dili gid niya hugaw-hugawan niyang lawas. Wow kabalo ahong padulong pagabot sa panahon. Siguro maadto mo sa layo ng mga dapit, layo sa simbahan, layo sa inyong pastor, o layo sa pagtambag sa inyong mga ginikanan, apan igsoon, sulti, antika, hinaot nga mahimo kang susama ni Daniel. Mabisan pagway naglantaw, imo gyapong ipabilin ang imong baruganan, nga di imo hugaw-hugawan imong lawas. Tungod kay nagtuo ka sa matuod nga Dios. Ikatulo, o katapusan mga pinangga nga mga kaigsuonan, susama unta ka, niining tulo ka maghigala, na pwede nang angkunon sa kamatayon ng ilang mga kinabuhi. Sunugon, ang pinakasakit na pamaagi sa kamatayon, ang pagsunog. Apan nagmalipayon sila, nga mudawat sa kamatayon, kung ang ilang kamatayon, ang nahimong hinungdan, mao ang ilang pagtuo sa Dios. So mga pinangga nga mga kaigsuonan, atong angkunon ang ilang mga pagtuo, magpabilin nga dili mo kompromiso, mubaro gayud diha sa kamatuoran. Stand firm, never compromise. Base na sa tuwa karon diri nga daghang panahon wala na kabarog, ni kompromiso ta, basin karon ang takna nga imong iingon kang Jesus Christ karon, Lord, I will stand firm, I will not compromise. Mubarog ko Ginoo, mukupot ko nimo, palihog manindog tanan.
Magampo ta. Amahan nga langit nun, kanimo nagsalig ni. Salamat Ginoo sa kinabuhi sa mga katawhan nga naa sa mong teksto karon nga maoy nagpaila-ila kanamo Ginoong Dios sa matuod nga kaisog, matuod nga baruganan, matuod nga pagtuo nga dili gyud maguba bisan pataliwala sa daghang mga pagsulay ug kabugaton nga ilang natagbo. Amahan, itugot Ginoo nga mahimo naming kapuyon nga maminaw sa pagtuo nining mga katawhana. Itugot Ginoo nga mahimo naming kapuyon nga maminaw sa mga dagkong butang nga ilang gibuhat. Itugot Ginoo nga kini nga mga butang, kani nga mga pagtuo, kani nga mga baruganan, kani nga mga kaisog, di lang namo paminaw namahan, apan mahimo na pong makita sa tagsa-tagsa namong mga kinabuhi. Ginoong Dios, mahitabo lamang ka na, uban sa imong mga tabang, uban sa imong mga giya, uban sa imong grasya. Karon nga kagabion, gipangayo namo ang imong grasya, nagapaubos kami sa mong kaugalingon, wa mi mabuhat kung wala ikaw, tabangi kami o Ginoo. Amahan, og dunay usa ka kalag karon nga wa pa nakangkon sa kaluwasan, luwasa in taon siya. Nga siya mahimong maangkon niya ang imong kamatayon dito sa cross, nga mo'y bayad sa mga sala, ikaw nalubong na banaw para kami matarungon o kami luwason. Luwas o kala Ginoong Dios. Pagluwas o kala, sa ngalan ni Jesus. Let us have an invitation. Mga pinangga nga mga kaigsunan, natay invitasyon karon para ni sa imuha. Basing nasa tuwa karon diri nga wa pa ka nakasigurado sa imong kaluwasan. Basing nasa tuwa karon diri pinangga nga ang pagtuo sa maong batanong babae, pagtuo ni Daniel og katong tulog nga magigala, iso sa kabutang nga murag imposible kaayo alang kanimo nga imong makabot. Igsoon, gihangyoti ka. Abri ang altar para sa imo para pangayoon nga pagtuo sa Ginoo. Sa atong pag-awit sa unang berso karon sa maong alawiton, itugot nga ang imong pagtuo maoy muhatod kanimo sa tilang sa Ginoo alang sa imong pag-ampo. Dool igsoon, kay paminawon ka ni Jesus Kristo. Alang kanimo. Unang verso palihog. Igsoon dool. Abri ang altar alang kanimo. Come. O pangayua ang pagtuong lig-on nga dili matarog bisan pa sa pinakakusog nga bagyo og linog sa pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Dool kaniya igsoon. Atong kantahon ang ikaduhang berso karon para kini kanimo. Isumbong ang tanan nimong mga kabalaka nga naa kaniya. Isumbong tanan nimong mga kasakit nga naa kaniya. Kay iya kang paminawon. Second verse please.
Last verse. Kanimo amahan, nagaduol kami pag-usab. Nagapasalamat sa tanan nimong mga panalangin nga gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa mga pulong among nadungog. Hinaot Ginoo kani imong gamiton sa paglig-on kanamo. Nga among pagtuo amahan mahimong mulahutay hangtod sa katapusan. Ayaw itugot Ginoong Dios nga ang mga pagpanintal sa kaaway, ang iyang mga tinguha nga kami pagkasakiton para kami muhunong sa pag-alagad kanimo mahimong magmalampuson. Amahan, itugot Ginoo nga magmadaugon kami bato kaniya. O ayaw itugot Ginoong Dios nga pakgang mapalong mga pagtuo. Itugot amahan, mapadayon kami sa pagsalig kanimo. Magpadayon kami Ginoong Dios sa among paghigugma kanimo. Amahan, among gisalig tanan diha kanimo amahan, ingon man sa among mga kinabuhi, among mga baluhaton. Pabilin nimo salig, pabilin nimo tuo kanimo Ginoo. Salamat sa pagtubag nini nga mga paghangyo. Ikaw na bahala namo Lord. We need you always in Jesus precious name. Amen. And amen. Salamat ug maayong hapon sa ato nga tanan.